Tinuod ba ang mga istorya sa mga tao? Nga doon ako no kay mga baligyang lana din, he? Di ay daganon do. Pagpili unsa mang klasehang lana ang imong gusto. Na ba kay lana para lupad? Gikapoy na mga kog nilakaw. Di pod ko kabaw mo drive sa sakyanan. Maog nangita jud kog lana nga pwede ko makalupad. Dunay daghan. Tagpila man pod. Tag 50 mil. Kamahal ba po di ay ana, oy? Ay, oo, siyempre. Mahal jud ni. Kay di baya basta-basta nga mangalap ka ni ene. Eto baya jud ni mapalgan sa dapet. Den to magpuyo ang mga kahibulong ang mga nilalang. Wa ba'y barato ana iya? Aw, barato na imong gusto? Aw, di aman. Pero lahi ni. Ngano lahi man? Lahi kay mamahimo mangkag manananggalaan eh. O ba ni mo gaplas? Ha? Di aman pod gani nga pwede kang mahimong ongo. Ayaw lang na iya. Kana lang lain. Kana bang lana ba nga pwede ra makalupad nga di na kinahanglan mo transform? Aw. Di aman pod. Aw, kana? Pero magkamang-kamang lagi pod kay nagtugpa. Ha? Mauna lang jud di ang katapusan nga ika-offer na ko nimo. Maayo ni kay maka-discount ka pa. Pwede ra bang pod gani ni installment? Mangayo ra kog 30% nga down payment. Sure lagi ka iya nga makalupad ta ana. Oh, God, makalupad. Pero mahubog pod lagi ka. Nganong mahubog man? Kay magtuyok-tuyok man kay naglupad. Ay!